Hello mga bay, na nami diri sa balay no sa atong i-surprise. Ug wala pa ni siya kabaw ko nga naa ako diri karon kaning iyang asawa man ang ako follower. So kana na to hawiri, hawiri. Pati sa na imo to, pati na imo motor. Naka-play na ra na. So, natay dala diri tulo ka order and nasa tay regalo diri gamay. Let's go. Hi! Happy birthday! Oh, mali akong gift nimo. Dako kayo akong gift nimo. Oh. Den. Ngayong gabi, mumpay. Okay ra, uy. Wala, na-late. Ang dami. Oh, sige. Ako'y hatag ni mo. Hello guys! Salamat guys! Salamat sa birthday yan. Kuan. Inya, mas igo ka ni. Ato igoon. Ako ni uban mo ilabot. Sila na may edad na to ron. Oo na kayo. Ha? Tapos na Hello sa birthday. Kapit naman senior. Ah, kapit na na pension. Ay, naka-ready na dahil sila. Yung kanina lagi uwat ang kabsa. Super init pa kainin. Kita na Hindi, kita. daan na di mo yung rice. Dugay sige check kuan. Ito bekas ko 8. Ah, sige na, kaglantaw. Ay, red rice. Na ay brown rice. Red rice? Ah, Nana kasi mo way kining. kato na gigift na ko niya. Amo ba? Ano pa rin? Hindi ko na ikapatya. Oh. Yay! Wagi day kuan. Kapag Oh, wow, oy, jud sir ay talagsa kay kanang kanang hapit na ting tugnaw. may gawas. Moy tigawas nila. Ana lang. Okay. Ayan, happy birthday, Ate ERLYN. Kayo. Happy 54? Oh, Happy 54 birthday. Na, gamad taas pa uy, unang pa katuig. Malas kaayo kay iyang birthday cake ihapit ba matagap pa jud. Ha? Guba. Uy, Ligi. kasayang. So, dara ang atong kabsa. Burito na jud kay ni aning pamilyahan, no? Kapila na ni order si Sir Duroy nako. Katulo na. So, katulo na niyang order. Nakali katulo kay apil na jud ko gi-deliver. Pila ka pag yung anak? Ubay-ubay sa day mo no. Hala mo ni imong gihapit. Natagak pa gyud. Agoy. Pa sayang kaayo. Agoy, pwede ra bang gwapaha? Nagi? Pang kuan, pang dibo. Naguba. Pink. Oh, pink kayo, ibutang dari. Nakasayang. So, nawa ang ngalan. ang purple ang inara ang ngalan. Pero ang buwan. Katong purple na dito gawa. Dapat gipicturean ninyo mo daan dito nga gwapa pa kaayo. Nagisend sa ang gahimo. Ah, kadto na lang. Kay ako picturean din ako kay di gyud matag na ang panahon, matagak. Naara. Sige balik. No, mas lagi na sa akong blouse of the day. Duha mo sila. Pila ka bukid mong anak Ate ERLYN? Kabuo. Puta buyag no? Walo. Hinay raman kay di ay. Na daot gihapon. Hasta ni na daot. Ah, pero at least na apaangan. Sa kurma. Mhm. Duha ni sila god. Aduhas. Ni usa. Ugma ang magdudura din yung birthday so medyo tipid kay madungan ra.
walang Hala. Kuha 5. Alina, kantahan na nato inyong mama. Ano yung kinamagwangan? Correct. Aw, babae, katong sa gawas. Gawas. Dali na, ate. Initrabaho kayo, Rad. Init kayo mo ang balay. Pwede alimutan. Abis na, bintana na lang. Okay ra, uy, anad na taan na. Anad na dyan taan na. Hala, uy, kadagko, ka-perfect ba? Dagko na kayo, mara ng mga igsuon ninyo, no? Masa ako asad, mara sa mga manghod na ko. Dagko na kayo mo. Oo, dagko na sad kayo. Na ikaw na nag-atiman. Oo. Na, mara ng manghod. Ako kinamanghuran nila na. Wala mo kamagwangan. Oo, kinamagwangan. Agoy, Diyos ko, kabibo. Katawar ba kayo siya sa imuhang surprise anak niya? Katawar katawa niya. Kaduha na to, dagko kayong box ba niya? Waday sud. Hala, oy, kadaghan nila, oy. Hala, no? Dagko na. Pero wapay na minyo. Nana, isa. Ah, Isa pa sa damo ako. nanay apo usa. Lucky bay. Lucky. Oh, lucky. Ingon sila pag lucky daw ang first nga apo, ligon daw ang tuhod sa mga magpapa. Tinod na. Ay, man, sakit mo yapon mo to. Ah, di na tinuod di ay. Yapon. Agoy. Nga mag-blow sa si mami. Bahala nang guba god. Oo, gwapa ra man gyapon. Display lang na gyapon kaya. Wala pa surprise. Maping kayo, murag magdibo si Mami ERLYN. Bakit daw, nagdipo. Ikuan na. Gak. Dito pikas ang usa. Hindi, sakto ra na siya. Dili lang ang cake, same ato ay. Same sa naitabo. Are ang cake. Baka na doon, ayun na napili mo. Oh, i-display na ako sa kabukuan. Ganang singana ni. Singana to. Lumpia. Ala no, kasayang gwapa ra ba kaayo. Kawan ay taga. Ala. Wa di kay kauban sir didto naghuwat unta aron maghawid. Siya lagi nagawan niya pag naok mo ani na. Hagoy. Kasayang no. Pero sige lang. Gidubol pa pag ana ba niya napilo. Oh, Gisod siya. picture sa ninyo inyong mami. Happy birthday. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, mother. Ay, sana all. Birthday. Sana all. Ah, sige, wish na, wish. Wala na dress calendar yung Wa na, lapas na. Kunin pa, bro, kapyo. Akabit pa? Oh, okay pa, 31. Pang last na. Oh, sige, tagsam day mo cake. Sige, tagsam mo wish. Diha, Ron. No. Ana, dude. Say, dongan tati. Oh, man na mo wish. Yay! Oh, nga na. Ala, kaon na. Aw. Prayer sa Oh, pag-pray sa mo. sa ngalan sa man sa anak sa Diyos sa tuwan mo. Lord, salamat ning mga pagkaon nga niya karon sa among tubangan. Maghatag ito kining dugang pusog sa among mga panglawas. Salamat sa grasya yung gihatag ka ng Lord ug ning among bisita nga mo naghimo ni imong handa karon. Salamat Lord. O ubani sila silang pagbiyahe. Safety Lord. Kini tanan among gipakigit ang po nga nakaning pinagisalan ni Jesus yung nga among Dios mo luwas. Amen. Ako na. Kainan na. Kuha lang mo plato. Mukbangan na. Datslan lang, datslan. Handle. Handle. Man nga unsa nga year nga nag-start kag lantaw nako. Te ERLYN. Dito pa ka sa gawa sa
ano, kabasaan. Agi ka ni kagawa sir? Asa nga nasod? Saudi ko. Ah, mao di ay nga kanang kuan mo ning kabsa mo ni pagkaon jud namo dito. Nya lami no kay kanang templado na tanan. Ano ba? Kung manihapon good, klaro kayo. Di oy busog na oy. Busog sige panghaon na mo. Ikaw, nagkaon man na siya daan. Sakit na lang. Slice. Pag-slice na lang mo. Pila ka years dito sa Saudi sir? Hapit ko mag-upat. Ah, upat. Mahuman akong Mahuman imong kontrata? kaduha. Kaduhang kontrak. Dalhin mo ko Riyadh. Primero dito ko sa kuan, Buraida. Oh. Yeah. Ibalhin mo Riyadh. Okay. Dito sa power plant. Mhm. Yung ako mahuman kay nanaktak. Nanaktak silang mga employees. Yung, Nya apil ka. mga Pilipino, may pangukak sa garan. Pero wa kay benefits nakuha. Wala. Wa sa gani dool sa uwa. Man, di-grant nila. Kay, Doon siya, pero wala naligram. Mao ba? balik na ko to. Wala kay. Wa mamoy kuan ato. Kanang kusog nga kuan jud. Oh. Nga anak man na basta di gid nimo ipaglaban ang imong karapatan. Di gid nimo na makuha. Walay timbang ba? Oh, wala. Kung naa pa to ilaing kakuyog. Oh, ug daghan mo ato ng reklamo. Sigurado gid to. Ali na. Ikit-kit ka ng dahon. Kanang dahon mo usad na dito ba? Mga dahon kag kit-kiton. Katong ginakit-kit na ko wala la talagsa kayo available. Ako sa gingnan ba nga. Kung naay katong Katong jerjer ang tawag. Uy, lami ba kitong benefits? Oh, nindot kay ito ni Muti. Si Erlyn kay. Nakuan day kanuna. Unsa man kapila na na. Kaduha na? Di ba kuan sila ingon sila nga pag tama na ng ikatulo. Kanang stroke ba, di ba? Na mild stroke dahil sa Erlyn. O dipindi tabangi la jud imo ko galingon nga makuan na. Exercise lang jud niya. Kani ba imo jud ang premi ana ano? Oh, exercise gina nimo ba? Kay mobalik ra na. Mobalik ra na. ay naay ko na naay na picture ana. Ay na picture. Na picture nga wa pa maguba o kana. Na before and after na. Ah, Kiransak. kugos ha. Ay? Sige kaon lang mo nga mo amo mo nang lingkod. Okay ra jud kaayo ko. Oh, sige. Nag-duty sad ka diha or sa man na? Ah. So, ayan mga bay, humanag kaon, no? Muuli na ko, mananghid na ko ni Ate Erlyn, ang birthday woman. Oh, birthday girl, pwede. Birthday girl. Kaya naka-pink man, no? Ano kayo, pink po kaya atong cake, no? Yeah, pink, sad kayo ang atong t-shirt sa atong celebrant. Thank you kayo, Sir Paul Duroy, Sir Florence po di ay. Pwede na sad Paul, di ba? Sige, and Ate Erlyn, thank you kayo ha. Happy birthday and wish you more years to come pa. Laban lang niya. Exercise lang dyan ha para maukay na ang atong kuhan kay. Rakog na touch kayo no pagsulod na ko. Kasi Ate Erlyn, murag na dyan ni siya. Gibati ba kayo? Murag na touch no pagsulod. Sige, bye-bye. Thank you for watching. Okay, bye-bye. At tangilan ninyo itong vlog. Yung pa nag-i-edit. Ako pa niyo. Sa birthday gift. Welcome. Naglibog po sa ako yung regalo. Uy, wala man ko kapangandam. Kaya busy kayo. So, maura to. Nasing-kasing, no, bahala na. So, thank you kaayo. Salamat and happy birthday. Makita. So, yan ang ulit namin mga babae, no? Doon namin sa ako ang mansion. Charot. So, ito, super blessed tayo ang family ni Sir Florencio Duroy, no? And sweet kay sila mag-asawa. Sana all. Sana all ang bana mo surprise sa asawa. Sana all. Oy, tanaw sa dalan. Sige, kamera. Sana all. Tanang bana mo na surprise sa asawa. No? Sana all mo dugo.
kuan kanang ang batikon ba kay napa man batikon ang manok. Nya abi niya gilimpiwan na nako ang batikon niya. Napa jud yung mga kuan to, napa ang mga pagkaon sa manok. Iprito man niya diritso. Nya pag prito diritso, hamal diritso ang batikon o patay. Pag hamal ini siya na may bato-bato. Say na bato-bato. Ay bato-bato. Apil na to sa iti. Naniha mo nog iti. Agoy. Shout out di ay no kay Ma'am Ana diha sa ato ang co-op diri sa may bless. Og shout out po kang Sir Vincent ang atong manager diha sa co-op. Og ingon man sab sa atong mga ubang staff diha sa co-op. Shout out People's Jeep. Shout out ay. Thank you kayo si Sir Paul Duroy na ila-ila na ko kay tungod ang iyahang asawa is nagapalo jud sa ako ang mga lakaw sa kinabuhi katong napapasuway. Unya kanang si Sir Paul Duroy dai gikan day siya og Saudi no. So manang nakarelate siya sa atong pagkaon ng kabsa. Shout out inyo tanan. Thank you so much. Bye. Napaso taon among bibin tawon. Napaso ang among bibi. Ang akong palangga napaso. Natuluan. Kaya nga no mag-atang manggudaan ng dolon. Uyo. Ano man na? Mag-atang manggudaan ng dolon among bibi. Akong palangga na si Tiri. Nag-atang siya dalan. Maunang napaso. Natuluan taong ininit. Gamay ra noon. Pero, oy, kaluoy taong init. Biya kaayo. No? So sorry. So sorry. I'm so sorry. Sorry kaayo. Ngayon mo na. Di na. Di ka muhag na ko. Agay. Go. Oh my goodness. Salamat. Ginoo. Sa ng grasya. Ngayon di ata ka na napuno naman ko balahibo. Aron!